May buntag kaninyo, mga igsoon. Dinhi na po sa ato nga ebanghelyo, ano na po lain nga shocking kaayo nga ato ang gibasa. Kining pasumbingay kabahin sa kumbira sa kasal nga giingon dinhi nga ani ay usa ka lalaki gidapit mingto nga sa maong kumbira sa kasal unya wala magbisti og sakto diha sa maong okasyon. Ug sa gihimo dinhi gigapos ang kamot og tiil, gilabog sa mangitngit didto sa gawas unya naghilak, nagkagot ang iyahang ngipon. Mo na makaingon kita og shocking kay kung mao magaling kini ang gusto nga pagahimuon lain man kaayo nga tungod lang kay wala magbisti para sa mao nga okasyon gigapos na og gilabay. Pero dili kini nato sabton nga literal. Tungod kay usa man kini ka pasumbingay. Sabton nato ang meaning sa maong pasumbingay. Kining kumbira sa kasal mao kini ang ato nga pagtuo. Ang pagdapit para sa kumbira sa kasal, mao kini ang pagdapit sa Ginoo kanato nga motuo kita diha kaniya. Unya, kung motuo gani kita diha kaniya, muuban kita diha kaniya, diha sa mao nga kumbira, diha sa iyang kinabuhi. Pero dili paigo ang pagtuo. Kinahanglang isulob ginato. Isulob nato si Kristo diha sa mao nga kinabuhi. Munay pasabot dinhi nga kung aduna kay pagtuo sa Ginoo, tungod kay nakadungog ka, misunod ka kaniya, pero wala man ka magbisti kang Kristo. Oo, gibunyagan ka, gihingan lang kag Kristiyano, naa nakatatak sa imuhang pangalan, pero ang imuhang kinabuhi nga gipuy-an, dili man Kristohanon, dili man Diyos nun. Oo, tingali, mag-ampo ka, musimba ka, musampit ka sa Ginoo, pero napabilin gihapon ka. Diha sa imong kakuwang sa pagtagad sa uban. Nagpabilin gihapon ka diha sa imong nga pagkahakog. Napabilin gihapon ka diha sa dautan nimo nga batasan o kinaiya. But pasabot ni ana, wala nimo gisulot si Kristo diha sa imong nga kinabuhi. Wala nimo puy ang imong pagtuo. Kung aduna kay pagtuo, unya walay buhat, patay kana mao nga pagtuo. Mo na gipasabot dinhi nga kung gidapit ka sa Ginoo diha sa mao nga pagtuo, kinahanglan nga ipakita usab nimo ang imuhang pagtuo diha sa imuhang buhat. Isulob nimo diha si Kristo, puy-an nimo ang iyang mga maayo nga panag-ingnan ngadto sa uban. Kay kung dili, kit-an kini sa Ginoo, husgahan kini niya. Kay dili tanang gatawag og Kristo, Kristo maluwas. Hinahanglan gyud nga isulob nato si Kristo kanunay diha sa tuwa nga pagpuyo ni ining kinabuhia aron sa kaulahian dili kita may sama ni ining maong tao. Igapos ang kamot og tiil o itambog dito sa impyerno.